ug ato na sa pamation ang maayong hunahuna ni Ate Jane para sa atong letter sender karon. Kumusta Ate Jane? Kung ipahimutang nato sa imong kaugalingon ang panghitabo sa kinabuhi ni Lini, kaya mo bang dawaton? Umo, uli na lang ka umo. Kung anak ko no, mubiya ka ana nga sitwasyon sa kinabuhi. Yes, medyo kuan ta Ate Will no ani nga kahimtang. Tinuod dili siya sayon nga murag something nga naa kay kaagaw sa attention sa imo nga hinigugma. Kuan gyud siya kanang makapungot nga ambot bag bukal-bukal gyud ang imong huna-huna. Pero sa ako mang pong pananaw no sa akong pananaw ani sa gibuhat aning iyang kuan iyang karibal nga si Wena murag gapalagot gani Ate Will palagot sa Yes. kontra. Mm-mm. Murag lakas gyud ang iyang loob tungod kay siya lagi pod ang gipili sa lalaki unya mas ni grabe karon kay wala naman ang kakampi aning atong letter sender. So Mm-mm. mao na nga perminti na lang gyud adlaw-adlaw na gyud siya nga murag ingon pa nangimbyar na sa huna-huna sa utok sa atong letter sender. Unsay Ate Will makaakuan ko no nga lami gyud nga awayon kay tungod lagi Yes, kay oo. legally ikaw ang ingon pa may katungod. Tinuod siya ang gihigugma apan sa ingon pa sa balaod or sa papel sa mga inawiran ninyo din na ikaw ang legal nga asawa. Pero sometimes magtatiwil no kung magpadalata sa atong mga kapungot, magpadalata sa atong gibati. May mahulog gyud nga kita ang pildi. Kita gyud ang maalkansi. Yes, manang ato yung huna-huna og maayo kung unsa ang angay gid buhaton no. Unsa Oo. yan? So para sa ako apod medyo maka-agree ko sa suggestion sa uban nga mga kaparyentihan ni aning kuan husband sa atong letter sender. Aware naman ka nga ing ana gyud tuod ang kahimtang ing ana ang gibati gi pakaslan ka tungod kay ingon pa nagsunod dira sa inahan wala gyud ingon nga pagbati. So ang ako lang siguro is lig-unon pa nimo hinuon ang imong kaugalingon og nay uban Ate Will maingon nga ngano mag-antos man ko nga klaro naman kaayo. Pero Yes. kung huna-hunaon man gud nato pod, ikaw mismo nag-ingon nga maglisod ka or dili ka makabiya kay wala kay ikasuporta sa imong anak. So, giingon palagi pag mahimo na tang ginikanan, dili na ato na lang kaugalingon ang atong huna-hunaon. Sometimes may mga instances, may mga partes atong kinabuhi nga kinahanglan nato pilion ang magpabaga or magpabaga og nawong or unsa ba dinha magpakabutabungol alang-alang sa atong mga anak. If ever nga kaya nimo, feeling nimo kaya nimo ma-handle ang situation, para sa ako manggod no, kinahanglan mag-mature ka para sa imong anak o sa imong kaugalingon, dili para i-push pa ang imong ang feeling para sa imong bana kay aware ka daan tinuod tong giingon sa paryente sa imong husband, aware ka daan kabalo na kadaan nga ing ana wala gyud sa imuha ang pagbati. So hopefully sa pagkakaron nasabtan man nato ang imong gibati nga mga kapungot or unsa pa dinha ikaw pa nag-ingon nga gusto ka masuko pero nagpugong ka kay mao lagi na sometimes man good kung magsigi taga pakig-battle ba unsay tawag na sa Bisaya pakig-away dili siya mahimong healthy or dili siya nimo makonsiderar nga practical sa imong kahimtang karon wala pa kay nahanap nga pamaagi para ikasustain sa imong anak para kung if ever man galing mo distansya ka ibutang ta mo distansya ka ang question mo gud na is kaya ba nimo nga barugan ang responsibilidad financially or kung unsa pa man galing dinha nga mga aspeto no sa pagkaginikanan and if ever mulugwa ka or muhawa ka sa inyong kaugalingon nga panimalay unsa ang bation nimo or unsa ang mahimo nga reaction nila pwede sila mo feel nga nagdaog sila pwede sila mo feel pwede sila makapanghambog nga ingana nga ikaw ang pildido dili man is ingon sa pride ba no ang ako lang is if ever makadungog ka og istorya dili nato malikayan bisan unsa ano ato pagligo natong kaugalingon dili nato malikayan nga
may mga atake nga maka-penetrate gihapon sa atong kasing-kasing ug hunahuna. If ever makadungog ka ana, kaya ba nimo nga sagmon or ingon pa kaunon ra gihapon nimo or lamunon ra gihapon nimo balik imong pride tungod kay dili nimo kaya nga magpalayo or mudistansya sa ila basin mulugwa ka at the end of the day mubalik ra pud ka kay ingon magpasilong ka kay murag dili pa nimo kaya. So before ka nga ingon pa mag-walk out or mudistansya sa ilaha, siguraduhon nimo sa imong kaugalingon nga kaya na nimo nga barugan ang imong nakabuot nga desisyon. Ingon pa kung muhawa ka, there's no turning back na. Para wala na sila yung mga ikamak pa sa imuha or ika nang kuan ba no? Ika nang tawag ni isang palita or unsay term na murag ikasumbat sa imo nga paluma-luma kag luga unya karon di day nimo kaya. Murag something Yes, ingana. dapat barugan niya kung unsa iyahang desisyon. Oo, mao to ang akong ano kay since ambot og binata ba ni since nag-una-una si Wena nga gipalagot ka. Why not take your time pod para dili man singon nga magpinalagutay mo pero ingon pa the way man good nga mag-mature ka or minaro man siya i-try og minaro if kaya nimo nga makig-atbang pero og dili mas maayo man pod nga imong i-guard imong kaugalingon nga pagbati ang imong kaugalingon nga emosyon para dili kaingon mas madrain pa or mas maluya pa nga nagsud-ong nga ingana sila samtang ikaw din na ingon pa murag na out of place sa imong kaugalingon nga panimalay. So maura to ang akong huna-huna no hopefully nga makakabuot ka og sakto og maayo nga desisyon sa imong kahimtang karon. Yes, Ate Jane, salamat. Og aduna ako ikadugang kang Wena no, Wena dili kang Lenny nga sa angay niyang buhaton. So siyang panghutana nga kung mo hawa ba siya or mo uli sa ilaha. So sa akong hunahon sa ako ikasulti sa imo nga barugi ang imong pagkaasawa, pagpabilin diha sa inyong panimalay og total gihatagan man kasatanan ninyong mga panginahanglanon o ignore na lang na si Wena no kay naghimo ra na siya og kanang palagot sa imuha. Yes. So tinuod sa atong giingon nga kanang naagid kay karang karibal na gid Ate Jane dili na mawala sa atong huna-huna no sa atong kasing dako kayo kung an impact sa imong heart dako kay nagkasakit no ma-stress ka o magsigira kag huna-huna sa iyaha. Yes. So sa iyang mga gibuhat sa imuha nga paulit or kanang palagot sa imuha. So ayaw na nagtan-awa, ayaw naghuna-huna. Ipakita pud nimo nga kaya nimong atbangan ang iyang gibuhat no. Yes. Bahalag di kapansinon kay murag siguro ang pagbati ni Don murag bugat dito kang Wena. And then sa iya sigurong gibuhat sa imuha nga para puan lang palabay sa panahon, di ba Ate Jane? Mostly mga inaana nga playboy man so nagsalig sa iya ha sigurong pagka naahan or pagka gwapo or unsa ba. So siguro kung naa siya panginahanglan mo nang giatubang ka. Na ikaw pud mismo wala pud na lang tawo Ate Jane nga murag ka na bitang mo likay ka kay uy katabang na ko mga inaana ba nga kuan ra ko ani murag kanang singan ani pa na kalingawan ra ka. Pasalamat pud ka sa imong inlo no nga buutan nga ikaw gid ang gitapin-an. So mo nang nahimo kang legal wife. So sa imong sitwasyon karon sa imong estado nga pagka legal wife gamita ayaw ayaw pagpalupik ni Wena. So iyara nang gibuhat sa imo pagpaulit antod nga mo decide ka nga mo biya ka diha sa panimalay. So siya na mo puyo. Yes, siya so, na mag-rain-rain. So mahimo na siya nga rain na. So ikaw ka makaluluoy kay adto ka mo mo uli na unsa may imong buhi sa imong anak nga wala kay trabaho and napay problema kuno sa iyang Ate Jane ikaduhang anak na ay diferensya. So mo na imong tan-awon ang future sa imong mga anak. Ayaw na paghuna-huna kung unsa ang gibuhat sa imong kapika sa kinabuhi kay inana na manggid na siya. So mga pangutana Ate Jane nga
kun insakto ba ang imong desisyon nga magpapakasal ka tungod sa imong mga unplanned pregnancy. So atensyon mga babae no, nga tungod kay nabuntis ta mo decide na lang tagdali-dali og pakasal bisag wala nato na sure nga gihigugma ba ta o insakto ba siya nga lalaki para sa imuha. Oo, good. Yes, so daghan mang nabuntis nga wala wala huna-huna nga unsay kanang future. So sa gihimo lang nga pagdali-dali anang mga sitwasyon nga murag nadala lang sa panahon anay pagkabuntis mo dali-dali pakasal ka bisag wala gid na sure nga nahigugma ba mo sa usag-usa. So mo nay dili maayo og atura daw na paingon gyud ato paingon sa separation or divorce. Failure. Yeah, failure kuan ang ilang marriage tungod kay wala man nila na wala nila na sinati ang usag-usa, wala nila na kuan Na ila. na ila ang usag-usa o gid nila na kuan ati ginat lantaw kung compatible ba sila. So munay number 1 compatibility kung magninyo no dili nato ma-blame ang panghitabo apan murag dili pod nato sure kung unsay kapaingnan. So may na nga kung buntis naman gani ta so sa mintras na apataan wa pa ka na wa pa na hulog sa litag napaka chance maghuna-huna agin sa tunga naman daig mabuntis di ba Ate Jane nga naman daig mga nako og akura kaysa maminyo ka upugos nga sakripisyo sa imong kaugaling murag makuan lang ka mahuglang ka nga martyr di ba? Yes. Oo magpaka-martyr na lang ka tungod sa imong kanang nahimo nga sayop nga desisyon. So mo gina wrong marriage sa Ate Jane. Mo ginagiingon nga ang wrong marriage dili nato kalikayan daghan kaayo na nga mga panghitabo mo nang ato pong nakita karon sa atong society nga daghan kaayong mga broken no mga broken family mga broken marriage tungod mo na sa pagdali-dali og desisyon nga wala tan-awa o lantawa ang umaabot nga mga panghitabo. Kay ang kuan ko no Ate Jane, there are 6 reasons why most men are unable to stay with one woman. So mao na ni karon bantayan mga babae nga nganong ang inyong mga bana dili mo kontento sa inyo ha mangita gyud og lain. Oh yes, number 1 reason, desire for an assortment. So, yes, nagkinahanglan siguro sila variety. Yes, nagkinahanglan sila. Naghanap paglain nga flavors. Yes, mga scent, mga flavoring, mga inaana, muna siya. So, number 2, kuan ko, no? Urge for more satisfaction. So, mostly, ang mga lalaki, mangita ko, no, kung ang dili lang ko, no, sa frequent, Ate Jane, sa frequency on how they play ko, no, but kuan ko no kun how they being satisfied. Yes, manay bantayan sa mga asawa. Diun sa pagkatagbaw. Yes, oo. So number 3, pay back for some wrongs. So kung parihaan ni Ate Jane nga murag napugos lang siya sa pagpakasal nga wala ni kuan huna-huna so nagpasabot nga dili gusto ang lalaki na pugos lang so mo nang magbuhat siya og mangita pa og daghan kay murag kuan Jane murag revenge or unsa ba balos o panimalos niya nga tungod sa imo kung gipugos pakasal-kasal o di iyang ipakita nga kanang aron di po kamalipay kanang gibuhat murag kanang feeling Ate Will nga puslan man nag-antos ko paantuson pud ka. Yes, kay wa man ko nalipay nimo, di ba? Which is wrong nga mga mindset. Yes, mo na inana. So according to expert gini ha. Not sure. Yes, nga mo gini mostly nga mga rason. So number 4, lack of contentment. Wa makontento pa. So number 5, beliefs in polygamy. So ay mga lalaki nga nagtuo nga lalaki bitaw ko natural kuan ko no sa usa ka normal sa usa ka lalaki nga daghan og babae. So inana ipadayon nila ba ang mga kultura nga
sa ilang kultura nga kuan kana Pinanindigan ang ilang pagkapoligamos. Ay. Yes. So mo na ang uban. So number last wrong marriage. So mo na number Mao na. 1. Mo na Mao na pinakabugat. ilang istorya karon. Yes. Mo na pinakabugat nga rason. Nganong mangita og lain tungod kay sayop ang ilang pag-decide o pagpili sa ilang naparis, no? Sayop nga kami niyo. Sayop nga kami niyoon. So mo na mangita og lain sa gawas. Yes. So mo na atong bantayan mga asawa or mga mintras wa pa na ninyo, no? Wa pa kasulod sa salag sa kami niyoon tan-awan ninyo na daan nga mga posibilidad nga panghitabo nga kun tungod lang sa nabuntis ka imong pugson pakasalam usa ka lalaki, so dili na maayong kuano din ang maayong nga rason kung dili pasag di kuan ka na nga kuano ta Ate Gino ka na inyog yung kuan inyog yung duha nga kusang loob. Yes, nga inyong nga kaugalingon nga desisyon. Yes. Actually, Ate Will, dili man lang ingon nga ingani nga hisgutanan is sa mga babae ra ang biktima, no? Kay naapoy times nga mga lalaki ang biktima. Yes, both. both. Pero maulagi na nga padayon nato nga gina-encourage diri labi na sa mga bag-ong mga magkarelasyon karon, no, mga batan-on nga adiserta ingon pa magpadala sa atong nga gibati, magpadala sa kainit, magpadala sa mga pasweet-sweetan kinahanglan nga ila-ilahon sa gyud nato. Dili ko mo kay na-meet atong mga standards sa pagkakaron is mauna na ang mahimo nga standard nimo sa hangtod-hangtod kay ang atong mga preferences, ang atong mga ingon pa mga checklist mag-anam og mag-anam gyud na kausab labi magka-mature ta. So dili ta ingon nga kung unsay mga pakilig-kilig dinha maoy atong mauray atong ipasulabi, mauray atong hunahunaon nato ang future kung angayan ba or may kakayahan ba both kamo nga magpaka ginikanan mobarog sa kung unsa man ang inyong gusto nga kabuoton sa umaabot. Yes. So nakadungog na ka ba ka Ate Jen nga mga words nga shotgun wedding? Oo, kita ko post na natin. Nakatawa ko, Yes, mo kuno na di ay nga ang shotgun makadungog ko ana pero ako kabalo kung ano shotgun wedding man abi na ko gitiunan. So dili di ay Ate Jane. Dili di ay. So ang shotgun wedding di ay ang wedding day arranged in responses to pregnancy resulting from premarital sex. So mo dai na siya turn winning. Sayop dai akong una-una. Oh, literal dati manggod Ate Will labi na sa mga pelikula, no. Ka nabuntis na kinahanglan nimo pakaslan kay ug di nimo pakaslan kasahan ka og kasahan ka shotgun. Mao to nga shotgun marriage. So mora nga kuan inaana nga mo ana gid akong panghuna-huna sa una Ate Jane nga inaana nga shotgun wedding kay kasahan ka katungtungod sa salida. Naapay mas lalom di ay to. Naapa di ay nga mo dai na nga kung nabuntis ka nga naguna-una ta mo dai na shotgun wedding na dai na kay ato man pugson pakasal ang sa kalalaki. Murag napingista diring dabita. So ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Gikan sa sulat ni Ruth Bell Graham, no? Gikan sa brides.com about happy marriage quotes. So, ingon, a happy marriage is the union of two good forgivers. So, Ate Jane, gamay pagpahalapad ni ini para atong masabtan, no? Kung unsa gid ang kami niyon nga malipayon. Yes, Ate Will. So, siguro dili na nako ipalayo, no? Akong ibase sa akong nga nadak-an nga kuano nga mga minyo. So di ba nato malikayan nga na ay panaglalis na ayon nabuhat nga mga sayop, na ay nabuhat nga mga dagkong sala. Pero ingon pa bisan pa man sa mga ingana aparte man gyud na sa relasyon. So mahimo siya nga lig-on og mas magmalipayon kung unta nga maghatag og kapasayloan. Tinuod dili dali ang proseso pero ingon pa samtang ginadawat nato or gina-absorb nato nga parte gyud sa kaminyoon sa kinabuhi sa usa ka magtiayon ang naay mga dili pagkasinabtanay og naay
sometimes makaingon ta, gabi naman to kadako nga sala, di naman to angay pasayloon. Pero kung kanang nahigugma ka, dili lang sa imong bana pero sa imong tibuok pamilya, no. Sometimes makaingon ta ang mga impossible ang mahimong posible, ang pasaylo. And syempre magdako og mulambo ang inyong pamilya nga magmalipayon. Yes, salamat Ate Jane, no? Tinuod gid na nga dili sayon ang pagpasaylo apan atong paningkamutan. Aron magmalipayon kuno ang kaminyo an Ate Jane. Tayo karon ato nang basahon ang atong Bible verse for the day gikan sa James 2:18 nga nag-ingon. Yea, a man say, Thou hast faith, and I have works. Shew me thy faith without thy works, and I will shew thee my faith by my works. So nagpahinumdum na usab kanato mga ka-feeling sa malaang kasulatan nga pinaagi sa kaligon sa atong pagtuo o pagsalig sa Dios kini ang makahatag kanato og giya sa pagbuhat og matarong nga makapahimuot sa Ginoo. So maura mga ka-feeling so wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karoning kahaponon. Hantod na lang ubang adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. O kini si Ate Well, uguban sa atong control na si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Diyos.